Baligya kung palit ba ni? Ayo. Kuyan sa manay. Palit magpalit ja? Dagko yung palit siya. Atag pila kilo na? Oh, dagko dyan siya. Barato ra, 40 ra kilo. 40? Dagko yung palit siya? Nami, lagi ni. Barato ra. Dali ka tanong Tambok palit ka siya dyan. day. Naagod, mamaligya, bray tagoy. Ay tanom. Magkana po na. Magkana ko tanong. Dagko ka dyan, jambo. Labi, kaayo. Murag, lipod nga ni kada kayo mo, sir, no? Tug. At yung man ay mong kuan. Oo, giatiman dyan ni pagkadyo. Dagko man yung palit siya. With vitamins, mong guni. May dagko kadyo. Inatiman ba? Sana Sakto ka buno. Iya bunuhan magabi. Magabi. Kanang kuan. Pila kilo po na na? 40. Ato ra? Bato ka Paliti ko, be. Mahal na ito merkado. Paliti ko, bagpiliya. Murag, ano mo guday? Murag di ko makagpalit siya. Palit mong god. Di, oy, lamin ni, oy. Ang sa dagod ka, sir. Nabalay palidya nga. Di, pait. Pait man na ginay mong naong, sir. Wapa, manggani ko katilo na pait man na ginay mong naong. Namin, ito na. Dayo kay. Dagko ang palit siya ba? Dagko lagi, sir. Palitis ako, oh. 40 ra mo. Ngani ka na kayo mo, sir? Ay, sorry, sir. Kay, palitis ako, sir, ah. Ano na, kinilo, binuok. Kinilo. 40 kilo. Ah, Wapo ilang mas. Gluto na rin. problema na mo, sir, oy. Palidya raman yung baligyan, ho. Ang papapangitaon pang nung kuglamas. Ikaw, ragoy, bahala kung saan mo ni pagluto. Kilawon ba din mo? Pait po na kilawon. Nabaday palidya, sir. Bisag asa kakadong niya mo, palidya nga di pait. Di mo po itlog. Parisan po ng itlog. Di mo po Di mo ba itlog, sir? Naama, pero lahi maisagol na. Kaya ba din ng itlog din mo, sir? Okay na nari, sir. Uy, kuhaan na ba? Apan kay bugok, manggunang imong itlog, eh, sir. Oh, palita rin, sir, oh. Nagkuhaan, eh, sir. Ay, Sa may lamig, lamig sir, pagkaluto sir. na. Dahil, sa may lamig pagkaluto ng palidya. Mutangan itlog. Na, mo maka-itlog baligya. Magyapon. Uy, problema na mo, sir. Uy, ang magkakupapangitaon ng itlog. Agay ko lang ita sa imong itlog nga pwedeng gamaya. Oh, palita sa ba? Kami, tagano na rin kay Dagko. Lagi? Palita sa ba? Lumiya, ay, sus lumiya. Sus, fresh pa jugado. Sus lumiya, jud kayo. Wow. Di ka, sir? Utangon. Na, muna nang baligdaw niya utangon na nimo binaktas pa imo na ani. Hindi ko magpautang sa sir. Di pwede utangon dahil. Di jud pwede. Oh no! Di na naman ta mamaligya ni utangon naman gani. Maligya gani ko kayo mo kabet bugas. Baluan naman ito nagbugas. Pwede po sir Be? Karera po di mo mutuan. Saan po kabuok? Oo, kay bugas ra may imong baylo. Alim ka si ko, di mo si Be. Mas kansi ko ni mo sir kay jumbo gud ni. Ingani day kara kay mo ha. Small ra na sir, panmurag nga ngani. Oh. Igo dyan ni sa duha ka itlog mo sir. Igo ni sa duha ka itlog. Igo na nang duha ka itlog ni mo kani may imo iko ano kanira man sir. Sa'yo na ba? Utangon naman na dahil. Di na naman kumulit naman ko butangon. Adyo pa isudanin no. Bahala ka diya sir. Uy. Di pwede utangon dahil. Di, lagi mo ulit ako. Ay, hindi ko pa utang.